Mga Salmo 144. Dalaygon ang Ginoo nga akong tigpanalipod. Gibansay ako niya alang sa gubat o giandam alang sa pangguwatan. Siya ang akong manlalaban o tigpanalipod, ang akong dalangpanan o manluluwas. O diha kaniya misalig ako, nga wala gayoy daotang mahitabo kanako. Gibuntog niya ang kanasuran nga ilalom sa akong pagmando. O Ginoo, unsa bagayod ang tao nga tagdon mo man siya? Unsa bagayod ang tao nga hunahunaon mo man siya? Sama lamang siya sa huros sa hangin, sama lamang sa lumalabay nga anino ang iyang mga adlaw. O Ginoo, ablihi ang langit ug kanaog ngari. Hikapa ang kabukiran ug mubuga kinig aso. Pagpadala og mga kilat ug patibulaaga ang imong mga kaaway. Buhii ang imong mga udyong aron managan sila. Gikan sa langit kabuta ako ug kuhaa gikan niining lalom nga tubig. Luwasa ako gikan sa gahom sa mga langyaw, nga mga bakakon, nga nanumpa nga sila nagsulti sa kamatuoran. Mag-awit ako bag-ong awit alang kanimo, O Dios. Tugtugon ko ang alpa nga may napulo ka kwerdas, ug awitan ko ikaw. Ikaw ang naghatag og kadaugan sa mga hari, ug ang nagluwas sa imong ulipon nga si David. Luwasa ako gikan sa bangis kong mga kaaway, panalipdi ako gikan sa gahom sa mga langyaw nga mga bakakon, nga nanumpa nga sila nagsulti sa kamatuoran. Sa panahon sa ilang kabatanon, ang among mga anak nga lalaki may sama unta sa mga tanom nga lig-una. May sama unta ang among mga anak nga babae sa mga estatwa nga modayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Mapuno unta sa tanang matang sa abot ang among mga kamali. Ang among mga karnero sa kaumahan, mga nakuntag linibo. Musanay unta pag-ayo ang among kahayupan o dili gayud kakuhaan. Wala untay hilak sa kagul-anan diha sa among kadalanan. Bulahan ang nasud nga makabaton sa samang kahimtang. Bulahan ang mga tawo nga ang ilang Dios mao ang Ginoo.